Kwarta jud ko ani karon ba? Sina ada di dalam. Sini Agay! May bagbay. Ha? Bagbay. Ginagawa mo. Tao baribay. Agay! Mapriso ka! Ginagawa mo. Mira naman na ako ibutang. Ano nawala man? Ilan kinatumpa na akong pabantay diri. Ano wala man dala? Wala na noon. Ayaw humikit sa Milyones na ba sulod ato? Agay! Nasa ako ba? Ginagawa mo. Jud ko ani karon ba? Sina ada di dalam. Sini Stubi? Uy, ikaw no? Ano ba ko? Mani. Nailad ang kawatan na. Ulit yung sunod mga papel na ba? Ulit, ito na, bahalag papel to, katsada na magkumbag.